Ang Biblia mao kini magtudlo kanato sa kamatuoran. Mao sa kanunay igsuon mubasa gayud kita sa Biblia aron makorek ang atong kaugalingon. Igsuon sakit kini tungod kay i-correct ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Walay tawo nga dili maigo nini igsuon tungod kay ang Biblia mao kini magtudlo kanato sa kamatuoran. Mao kini magtudlo kanato usaon pagkinabuhi nga iya sa Dios. Tungod kay ang Dios igsuon kahayag man ug ang tawo nga wala nagkinabuhi sa kahayag iya sa kangitngit. Ug ang iya sa kangitngit iya kana sa demonyo ug dili kana iya sa Ginoo. Igsuon kung makabasa man kita og bersikulo nga nagkorek kanato ug nagtudlo kanato unsaon pagkinabuhi nga iya sa kahayag nga iya sa Dios, igsoon hatagi kinig igong kabugaton ug ayaw kini ibaliwala. Ayaw kasuko ni ana nga mga pulong igsuon ug kay mao kanay mag-usab sa imong kinabuhi. Igsuon kung aduna may tawo nga nagsangyaw kanimo sa pulong sa Ginoo, ayaw kasuko niya ng tawhana. Tungod kay kanang tawhana igsuon gigamit kana sa Ginoo aron masayod ka sa kamatuoran, aron magkinabuhi ka diha sa kahayag ug dili ka magkinabuhi diha sa kangitngit. Sa unang Juan 1 bersikulo 5 nag-ingon, mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak ug gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Mao kana igsuon nga ang Ginoo mangita gayud og paagi aron adunay tawo nga magsangyaw sa iyang pulong, aron ang tanan nga makadungog niini nga mga katawhan magkinabuhi na sila diha sa kahayag ug dili na diha sa kangitngit. Magkinabuhi na sila nga Dios nun. Ilan ang ikinabuhi sa matag adlaw ang Dios. Maong igsuon ayaw gyud ibaliwala ang pulong sa Dios. Ayaw gyud ibaliwala ang mga pulong nga inyong nadungog gikan sa inyong isig katawo, gikan sa inyong pastor, sa pari or kinsa nga leader sa inyong simbahan nga nagsangyaw sa pulong sa Dios or kinsa nga mga katawhan nga naa sa inyong palibot nga nagsangyaw mahitungod sa pulong sa Dios. Dawata ka na igsuon og puy ug ikinabuhi kana sa matag adlaw tungod kay mao kana ang magtudlo kanimo sa pagkinabuhi nga matarong ug aron masayod ka sa kamatuoran kung unsa ang gusto sa Dios sa atong kinabuhi aron magkinabuhi kita sa kanunay diha sa kahayag. Tungod kay sa unang Juan 1 bersikulo 6 nag-ingon, kung miingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Mao na igsuon nga kinahanglan masayod kita sa kamatuoran. Kamatuoran nga gusto sa Dios sa atong kinabuhi, nga magkinabuhi kita sa matag adlaw, nga ana ang Dios sa atong kasing-kasing, ana ang Dios sa atong hunahuna, sa atong tibuok kalag ug sa atong tibuok kusog. Kinahanglan nga ang Dios ana agad sa kanunay kanato igsuon. Wad-o nato ang mga sinultian nga dili maayo, wad-o nato ang mga binuhatan nga dili maayo, wad-o nato ang hunahuna nga dili maayo. Ang tanan nga nadungog nato igsuon mahitungod sa Dios, mahitungod sa pulong sa Dios. Kung aduna may tawo nga musangyaw kanato sa pulong sa Dios, ayaw kana hatagi og dawtang kahulugan igsuon. Ayaw paghuna-huna og dawtan, kun dili dawata ang pulong sa Dios og puy-i kana og pagkinabuhi sumala sa gusto sa Dios sa atong kinabuhi. Tungod kay nag-ingon siya diri sa iyang pulong nga kung muingon kita nga nagkinabuhi kita nga nahiusa sa Dios apan nagpadayon kita sa atong mga binuhatan nga dili maayo, mga sinultian nga dili maayo, gibakakan nato ang atong kaugalingon igsuon. Kung nagpadayon kita sa atong dautan nga hunahuna, dautan nga sinultian, dautan nga mga binuhatan, gipakabakako nato ang atong kaugalingon igsuon. Og nagpadayon kita sa pagsupak sa kabubuton sa Dios, sa gusto sa Dios sa atong kinabuhi. Maong igsuon, atong puy-an ang pagkinabuhi nga Kristohanon, atong puy-an ang pulong sa Dios sa matag adlaw. Mubasa kita kanunay sa Biblia, ato kining sabton o mudawat kita sa mga pulong sa Dios nga atong madungog. Dili nato kini i-reject igsuon o kay mao kini magtudlo kanato sa kamatuoran nga pagkinabuhi nini nga kalibutan nga uyon sa kabubuton sa Dios. Ato kini dawaton sa atong tibuok kasing-kasing, sa atong tibuok hunahuna ug sa atong tibuok kalag ug sa tibuok kusog igsuon. Atong puy-an ang kahayag sa Dios nga mo'y gusto ug mo'y tuyo sa Dios alang kanato. Tungod kay ang pagkinabuhi diha sa kahayag iya sa Dios ug ang pagkinabuhi diha sa kangitngit iya sa demonyo. Maong sa kanunay igsuon ato gayong puy-an ang pagkinabuhi nga iya sa Dios. Amen. God bless sa tanan.